Mayong adlaw karadto kanatong tanan. Karon aniya nakita nining ika-5 nga Domingo sa Kwaresma. Ug ang atong mga pagbasa, ang unang pagbasa gikan sa libro ni Propeta Ezekiel kapitulo 37 bersikulo 1 hangtod 14. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa 11. Ang atong ebanghelyo nini nga Domingo, nini nga ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, gikan sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 45. Ang atong mga pamalandong ang kinabuhi, gitituluhan ang kinabuhi diha sa relasyon sa Dios. Ang atong Ginoong Hesukristo miingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi dili gayod mamatay. Kini ang tudling sa balang kasulatan. Tulog karon kaayo tungod kay naghisgot man kini sa kinabuhi human sa kamatayon ug sa matag usa kanato nga magtutuo og mga anak sa Dios. Kini mao ang tibok timas sa mga pagbasa karon nga Domingo. Isip ika-5 nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Ang atong ebanghelyo karon kabahin sa panagtagbo sa atong Ginoo diin panahon sa Kwaresma ug naghatag kanato sa manindot nga giya sa atong kasaulogan sa pagpangandam sa umaabot nga Semana Santa. The Lenten journey which has taken us through the valley of death now leads to dry bones in Ezekiel chapter 37 verse 1 to 14. Nga mao ang atong unang pagbasa ug ang lubnganan ni Lazaro ug ang gasas kinabuhi taliwala sa kamatayon nga atong nabatian sa ebanghelyo karon. Ug kini mao ang pagkabanhaw o pagbanhaw kang Lazaro gikan sa kamatayon. Si Jesus wala dayon miadto sa Betania human gibalitaan nga nasakit si Lazaro nga iyang suod nga higala, o gani mihatod gayud kini ngadto sa kamatayon ni Lazaro. Sa sinugdan sa mao nga saysay, usa kini ka pagbangutan apan mao di ay kini ang paagi aron maangkon ang hingpit nga kalipay diha sa kinabuhi sa kabanhawan, ug pinaagi niini dinhi gipadayag ang misteryo sa Ginoo. This is Jesus' vision of God's power beyond what human beings can comprehend. Dili kini aksidente nga ang pagbanhaw kang Hesukristo o ang pagbanhaw kang Lazaro magkumparar sa nahitabo sa pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Tungod kay kining tanan nagapakita lamang sa gahom sa Dios. Sayog to nga kita magpangutan, mabalaka ug mawad-an sa paglaom sa walog sa kabukugan nga nauga. Ang maluluyon nga Dios kansang gahom hingpit maghatag kini sa dako nga paglaom. Si Jesus nagpakita nga luyo sa kamatayon ug sama ni ana nga panan-awon nga gipakita sa Dios kang Ezekiel nga ang mga bukog nabuhi pag-usab. Si Jesus is propeta, mananambal ug magtutudlo. Kanunay nagdala kanato ngadto sa lawom nga pagsabot ug pag-ila sa Ginoo. Bisan pa ang mga igsoon ni Lazaro wala maglaom nga mahitabo ug ang mga higala ug katawhan nga nagsaksi sa kamatayon. Apan nabanhaw ang namatay human nga gimanduan ni Jesus sa paggula sa lubnganan. Ang pagbanhaw buhat sa Ginoo dili mahimo sa tawhan nga paagi. Ang katawhan, ang mga katawhan nga nakasaksi sa mga panghitabo sa gibuhat ni Jesus, din siya nakig-uban kanila sa panahon sa ilang panginahanglan. Din ilang nakita kang Jesus ang tubag niini. Sama pananglit sa pag-ayo sa ilang mga sakit, sa pagbanhaw sa ilang mga minatay, sa pagpalayas sa mga yawa, sa pagbusog kanila o paghatag kanila sa pagkaon. Alang sa mga tao,
Si Jesus Kristo, ang Kristo na gayod ang tubag sa ilang gipangandoy nga makabaton sa usa ka hari nga dunay igong katakos. Ilabi na niadtong mga tawo o Hudiyo nga biktima sa maot nga sistema sa ilang katilingban. Sama sa mga babae diin ang kultura sa mga Hudiyo, sila giisip lamang nga butang sa lalaki ug walay bili. Apan duha o diha sa panudlo ni Jesus ang tanan nga binuhat sa Dios. Lalaki man o babae, parehas niyang gihatagan pagtangad sa pagtagad o katungod. Kini mao ang hinungdan ngano nga ang kabantog ni Jesus paspas nga mikaylap sa tibok kayutaan sa Judea ug Galilea. Ug sa samang paagi siya naila sa daghang mga lumulupyo niining mga dapit. Ang iyang kabantog nag-aghat sa daghang tawo sa pagpangita kaniya. Apil niini kining mga Grego nga gisgutan ni San Juan nga bot makikita kang Hesukristo. Dinhi sa mong saysay sa pagbanhaw kang Lazaro, iyang gipadayag nga kinahanglan gayud nga ang tawo musuong sa kamatayon, sama sa kamatayon nga umaabot sa Ginoong Hesus. Tud kay ang kamatayon mao ang iyang kahimayaan, og kini paghimaya sa Dios nga Amahan nga nagtawag o nagsugo kaniya sa pagluwas sa kalibutan. Sa mga ebanghelyo gipadayag ni Jesus nga labaw nga bililhon ang kadagkuan ug ang kadaugan batok sa dautan ug ang panulay ug ang kahimpitan sa pagkatukod sa gingharian sa Dios. Siya ang nagpasiugda ug nagpahimutang sa katukuran sa gingharian sa Dios batok sa tanang tawhanong gahom niini nga kalibutan. Kini mahitabo pinaagi sa iyang kamatayon, kay ang iyang kamatayon magadaog kang Satanas og sa tanang gahom sa yawa og panulay. Pinaagi sa iyang kamatayon ang gahom sa yawa og panulay, wag tangon aron ang gahom sa Dios mo'y maghari ug ang kabubuton niya ang magapatunhay. Mao nga ang dakong bahin niini nga ebanghelyo mao nga ang iyang pagbanhaw kang Lazaro, pagpasabot nga human sa kamatayon ana gayud ang kabanhawan o pasiun na lamang kini sa iyang umaabot nga kamatayon aron mapadayag ang iyang pagkamasinugtanon sa plano ug kabubuton sa Dios nga Amahan. Bisan tod ang mao nga kamatayon dili madawat sa mga tinun-an o sa mga tao tungod sa ilang pagsabot nga ang Mesiyas dili mo sinati sa kamatayon. Apan alang kang Jesus ang pagkamasinugtanon sa kabubuton ug plano sa Dios may paagi sa pagpasidungog sa Dios diha sa iyang kahimayaan. Ug walay si bisan kinsa ang makababag kaniya sa pagtuman niini bisan gani ang kamatayon. Kini mao ang hinungdan nganong ang krus mo'y simbolo dili lamang sa kadaugan ni Jesus batok sa gahom sa kamatayon ug sa sala, kundi ang krus usab mahimong timaan o simbolo sa hingpit nga pagkamasinugtanon ni Kristo sa plano ug kabubuton sa Dios. Karon nga Domingo, ang atong mga pagtulun-an nagapalanog pag-usab sa hagit sa atong pagkadisipulo nga mamahimong suod nga higala sa Ginoo pinaagi sa atong pagsalmot sa buluhaton o pagpangalagad. Tinod nga pinaagi sa bunyag kitang mga Kristohanon nahimo ang kabahin ni Kristo. Apan ang maong butang gikinahanglan nga ipadayag gayod diha sa pagkinabuhi. Mao nga kita gipaabot nga manginabuhi nga magasunod o nagasunod kaniya hangtod sa atong kaugalingong kamatayon. Nini ikalimang nga Domingo sa Kwaresma tataw kaayo nga gipasabot kanato nga pag-anib diha kang Kristo sa pagsunod sa kinabuhi sa pagsundog sa iyang mga lakang. Apil na ang pagkinabuhi sa iyang pagtulunan. Kini ang tibok kahulugan sa kinabuhi nga Kristohanon. Kinabuhi kini nga sama kang Kristo o kinabuhi kini nga dili mamatay, apan hinuno ang kinabuhi nga mubunga o maghatag sa kahulugan sa kalibutan.
God bless and have a blessed day to each and everyone.